Uy, wara. Maputi ang bayhan, oy. Camingon ko ni di. Ala na unsa na, kainom lang gani mo, manggukod naman inon mo. Mamsan naman ang ron! Ito yung bukura ba na unsa, kainom lang gani mo, manggukod naman inon mo. Kamu naman tanan na isa raman ako ah. Unsa na manggukod mo. Ano nilapihan? Hindi po kayo ba pero may lagnay chika ron diri oy. Lahat kung tusunahan busik na di ko mas snipan dito. Uy, wara. Maputi ang bayhan oy. Camingon ko ni di. Syaro sa unong mo ma-jamming ani. Hi Miga. Pwede mo join sa inyo ha? Sa'yo mo join, wag may kaila si mo ha? Patay malita ha, pwede na yung mga bayhan ay pero camingon yun ako na ron. So maning tawanan ni nga sa Pikas Cottage maning, nga nang abot man ni diri. Kanang dagwaya o adarit kay. Bitaw tinud-an ay bitaw pwede mo join ra. Hindi makaambag dili inon ron. Sabi sa bayan nang dato. Kasi gusto mo mag-inom Miga, palitan ta mo. Alag mo ro tong kwarta pero syaro wala isa ma-jamming ani. Ha? Magpalit ka siya? Nina, hindi mo nagpaabot anak ba? Ay tama, jamingon na lang nato ni. Saman, di mo sa kung gusto? Sige kuya, mapalit man kaya ka. Ay, hindi mo, sugot na sila. Sige, mapalit sa ko sa tindahan ha. Na, mahubog dito ni Guay Gasto. Ayo, may mojitos ma'am? Yes sir, naa sir. At agbilan yung mojito ma'am? 170 sir. Papalita po kung duha na ma'am? Yes sir. Kini, bungog yun sila ani. Bantay lang mo ron. Syarog yun sila mabungog ani. Karoon lang mo. Amiga, manginom mo ning mojito Miga? What? Ay, manginom tayo. Bungog yun mo ani ron. Tara Miga? Agay! Bukas ha? Magaling kang kupal ka. Kamu na sa itiwas o ginom, nalipong naman ko. Oh shit! Oh shit! Kani, kay nahubog na. Lubong tani ron. Maria, hindi na. Nagkabali-bali ng chinilas, oh. Agay! Putangina! Putangina mo! Da, kasi mong kaadarit. Lubong lagi ka. Wala na, unsa na, kainom lang gani mo, manggukod naman inon mo. Mamsan naman ang ron! Ito yung bukura ba na, unsa na, kainom lang gani mo, manggukod naman inon mo. Kamu naman tanan na isa raman ako ah. Unsa na, manggukod mo. Unsa naman ay ginubong naman ko. Kalasgaw itong mga bayaan na to.